Subuha! Ford battle karong gabi na yo, maglagas! Shoutout sa atong venue ni Sulto Subuha, Sound Balloon ni Bosianix, salamat permanente sa pagpahuwam sa tumbalay diri no. O syempre shoutout sa Sprout Production silang Ral kung di pa rin bulong, salamat mga MCs kagigan sa Sprout, shoutout ng tanan. Radical Gas, shoutouts sa uban ng mga liga ba, shoutout din tanan. DJ EZQ. Sa wala, gikan Lapu-Lapu. Make some noise for Ivar! About El Mafioso Juan Rapolo. Yeah. Sound to O! Gikan Pagnaan! Make some noise for Don Jose! Shout out Trickwan, Jibos of the Unlimited. Yeah. Sa manang kwentos, daw si Ivar, pili niya una. Don Jose. Yung pinatatanan, enjoy na to! First round, Don Jose, let's go! Salamat, Boss Leo! Tungod sa imong pag-abrik, inigana. Sa mga wakpa kabalo, ikan pataon ko sa laing bahin nga ni Sampa. Kay ni daging kwarta, target kay gilak na, ni sideline ko sa Rapolo, diha ko ni Rocket sa iyaha para Radical Gas game. Ivar, ang champion sa TRB sa trono siya'y nakasibat. Nakadaog raning gani kay ang crowd pataka na lag-react. O nadala ra siya tingog, nagrabi ka hard mura og slap shock. Gisabihan pa sa hand gesture ug sa iyang tuping nga platap. O nasadan sus. Gunbars pang amaw. Ligon pa kay prestada. Gara na kay kahabig duha ka adlaw ka nagwardya. Huy pagpapakasa sa lida, makitang difference. Kung paminaw ni mo nag-una ka, ay di ka ace berhel, pero bilib gihapon di ko nimo. Kaya tarong kay kag-lyrics, sakto pa sa birit, haong ka na titik, pupalitaw siya sapatos, ika champion. Nya dito walay TF. Champion ka? Nya say piling gikontra na kag Joker. Lahi ra gid no. Paminaw nimo na ako, Mauser, rapid sa nido, kana imo rak-rak katulo nya, tapsing ramigo ako atag sa buto, pero sakit kay igo kay lisensyado imo, lisensyado akong linya, karong preparado, di gud mahutdan. Kung andon magisgot sa gan, delikado inyong madunggan, maong tutok lag kalik, ari sa o, dili sa dughan, di nakakadungog sa pagbuto, kaya ako nang giban ako sa dunggan. Kay sayop ka, giatubang, diris mangtas pangaamo, gamay sugo, gamay sugo, di ka human, ikyas ka sa trabaho. Upat kasi manang sinuwat, kunya agi, walay klaro, pispakyawon ko ng binuwan o sa kaadlaw na kanako. Panikamot ug maayo para sakto kag sweldo do. Kung nalipay ka sa trabaho para nako kay insulto. Hunana mo sa akong asyenda, nga ako ang nibuo. Gigamit rata mo para sa ako at titulo. Time! Don Ivar! Azul na po ang venue! Katuan ako na matay dire, matik na ba nga pildi ko? Magulanon ko sa azul, maugani nga I'm feeling blue. Naglain akong lawas, gusto nga makatakas, pero karong nakainom nagtambal. Sorry Don, pero di ka makapatas sa gipang-inom para mawagtang mga malas. Akong barang agisumpa na imong barang. Sa kataghanag ng gawas, karon mo sirit imong dugo. Mo trending karon sa balita. Mula bawang puwa diri sa azul mura gibali atong bandila. Kuha ba nimo ang punto or kinahanglang sudlan pa? Ug mula baw ng puwa diri sa azul miningaan nagubat na ready na ka Mr. President. Ikaw na lang ang muang agdon. Kung imong linya akong mapa sa ilumo ni presidential pardon. Kay presidente daw ni sa multi, mao permi niyang hambog. Multi, uyawa gud na naman kay mo ang nasod. Presidente gikontra sa ordinaryong tao. Dako na nimo nga sagpa, pero maiguti ka sa Joe Biden na kamasalba. Oh, Mr. President, I'll call you with high regard akong i-demonstrate nga mulubog ka sa pagsaka nga murag inflation rate kay dugay nang sigduwa sa PDK, pero ang linya ra niyang intatak. Pambansang hayop ng Pilipinas kay ako ang mas kabaw. Wow!
Daganig ng gamit atong nga linya. Napil pa anig kawat, abi kog yuta ray ang kunon sa don. Hasta kabaw sa di ay giahak kay para naalay mabuhi nga linya hasta binuhi gikawat. Maong sa kabaw pagka-president, makonekta malamang ang pang-araro. Ang pang-araro na aroyo kay nahimong kawatan na ay kasong robbery. Ang ay kang itagak presidente, behind bars ka anig bar ako ang imong impeachment. Di na halos mungisi, oy. Mas nabuang ni. Seryoso kay kasabate ni si munguyab di. Wala resulta sing tanaw sa lida nga karat. Si maka namuhilak ang buwak kung iya timpla maparat. Pero kuya kay mo dag battle ay. Murag banunto og action. Igabot sa ila dapugon nagpagumangkon. Pero giduog-duog daw ka nga ikaw daw ang pinakalisod nga kontrahon. Kay ikaw daw ang pinakademonyong mag-rap. Pirmi lang pahugason. O kay halos na lang si Piat, ikaw pirming mabasulan, Joy. Gool kay ang buang, kay iyang pirming katubang, Joy. Ma, sige lang ako. Ganina na ko si Gugas. Parang dire. Ako demonyong may nakaibaw kasi nagbuhat ng murabag si Judas. Inaalam mo mag-wordplay mong guloyd. Sa Serbiel, na-name drop ang yatay. Makatilaw na si ikaw. Na-name drop ang yatay. Mutagam na siguro kag mabutangan na kadong. Bugo daw sminggoy papa. Usahay ramang good. Kato sa Grispitar pahong. Di ba klaro? Karon na nakasasaktong kamot. Buena mano. Di ka? Hoy El Pagarbo ayaw di hasig reklamo atas sa lidang kardo atas sa irang bag-o maunang tigbas largo dili ni El Saglando ti maning di mapildi ang doon nga preparado. Time. Round to Ibar. Battle nila ni Boards. Nag-ML reference ni. Iyahang giingon. Triple swift may go patay ka Sabir. Ha? Sabir. Mauna to imong pauso. Sibir ba sa atubugo pagka-illiterate na bisto? Kung sa'y tawag ni mong John Leo ha? John Leo. Mauna, imbis mo skwela ka o pogi, magunahuna man o wordplay. Hoy, uwag ni Unico. Imong kabugo as kang laina. Agbayar kang di katawan kung kasabot og Bisaya silang seta. Mauna tong pruweba nga kuwang pakas dungog. Bara ni mo sabiro niya nga nung di pakahubog pero nakadaog kang boards. Bisag peke ang kaalam. Kaya giunsa nimo paghuman ang board kundi kahibaw mo basa bisag magmulti pakagtaman nakuha kay tsansa. Kung bisag magmulti pakagtaman nakuha kay tsansa. Akong bara simentado pero di pangmasa. Kung ablihon nimong mata, pues ako na pud bahala. Imong utok nga sirado, ibilin nga nagkang-aa akong gipang tanaw. Sige kag flow tagaduwa. Mo nimong napiling estilo do. Kung emperador ka sa battle, akong round na pampugong sa imong flow, huy Joseph Toleng. Di ka kasabay, bisag hinugdanig bara hantod buntag. Bisag basantos pa ka Saint Joseph, ako gihapon nimong ludhan. Masabayan ra ba sa dunggan, kung biblikal na akong linya, kay birahin si Maria. Meaning nga na Joseph, wakay tira. Elimination sa BDK. Nag-choke, grabe ni kaatik. Pildi ka dapat ato, bisan pag ibalik-balik. Pangansin mong kontra kay Jag, pero ikay nahot danog hangin. Siyempre kay nabayas. Masikat manggod ka sa inyong baryo. Siyempre kay nabayas. Masikat manggod ka sa inyong baryo. Mong makapaso imong storya kay ikay labing halang doon. Mong sa labing halang doon, imong pagka doon kay peke. Mong imong pagka doon kay peke. Sa pag-apilog turna, way gamit ang gibuo, dinaangay iluong turna sa BDK, ikaw ang nimpuno. Mga doon kuno yutaan, di ba labas kay binugo, kay nganong natawag ka doon kung nag-apa sa titulo. Ay, lame. Round 3 na, pero weak pa kagaw. Ipanduka ang mga tao. Round 3 na, pero weak pa kagaw. Makaduka imuhang linya ng asleep mga tao, mas delikado ka na ako kung maispita ng rounds na kipataasa is pabansang hayop ay di kalabaw kay kumuni mo ang linya, nag-agadra ka sa viral. Killshot ni Rap Devil, ng anak kung makarival, nag-taglish, sunod sa uso. Gi-apply ang sak sa Ibar, ni sabay ra ka sa wave, samtang ako'y nagbuhat sa Tidal, kay Ose nakabarog sa kampyonato. Pero lahi-lahi ng standard. Di gihapon ni kung saan, bisag nag-beat-beat, paniglar life is no Nintendo game, ay pagpaabot sa revival, igumalako nigpatay, mausap pangalan, anhing Ibar. O rookie ta, pero akong suwat ang mga haros. Kada multi-metamorphic kay mubaga ang bato. Doble ang pag-antos kay o rookie ta, pero akong suwat ang mga haros. Kada multi-metamorphic kay mubaga ang bato. Doble ang pag-antos kung muhamag pagkadong o pusira ka na ako, ipusa nakakarono. Stricto sa rhyming, ligo ng writing, beast mode sa rhyme scheme.
nindot og timing, airport o ganing, hisgot ang landing, kung makikumparahan ka o spacebound sa margin o bate lang naandan kasi klaseng pagpangandam na inlaing na tagamta mas di grabing ang nasamdal nakiglalis basigani nga mas gahi ang naatbang walay laing kundi sa amin nakasaksi sa naabdan. Nasaan Ivar? Kalabaw! Recycle! Bugo! Nagsumat o, recycle o, bahala na. Yo! Nainihatag na kong info. Nainihatag na kong chismis. Sige daw kag pag-ghost ride sa Pyromania, galawang isido. Para naanimahi mo nga rounds, mang libre og gin bilog. Patabang kasi kagrupo ni mong Pyro. Pwes i-connecta na tong topic, kuhaan na ang lighter, gin bilog. Siyempre, manginahanglan na og kayo sa pagtutaw ka debate, launo nga ng pag-ghost ride mo. Imong galawan kay nabisto, ang nimbubo na kong info kay si Kabo na mismo. Giliba kanila diri nako, kay di sila makaingon. Tawag grupo manggudayon, basta suwat magkalisod. Gikapoy na silag ambag para naalang kay malito, kawag karon kaning Jose kay na Rizal, gitira patalikod. Unsaon, magsigi mag-ingon, ako'y pusoko, supok noon, ako'y pusoko, supok noon. Balik-balik nilang singgit, imbis i-represent og tarong magpataasay no og ihi. Mga rapper ditong lumad, puros bugo ay mapili. Ang naka-represent tarong kay sinadngad nga taga Leyte. Mong ipusay nyo ang hambog, tarunga og butang. Kamo naman noong mga lumad, hindi ka maumulugar. Mo kanigtagang paknaan, angay na nga bantayan. Basig mo pa kanigalit, og akong maanaan, taga Cordovay mo kaatbang. Karon pagpaka feeling howd sa taga-Kurni mo makita ang layers every round. Sa kainit na kumpuga, tanawog makaagwanta. Di mabuslutan ni ang kurdi, tinuod ang agarta. Nganong sarapolo kagidawat. Makaingog may pagnilayas. Uli atus paknaan pagpraktisa para di kalgas mo. Wake up call na ni nga murabaw og alarm clock. Tanang mo bangga na ako sigurado nga mahagsak. I-represent ang Cordova, magpabilin ko nga reel. Ila dumi sa bakasima ang puwerte ko kail. Yo, Yo, nandun siya, Ivar! Rapolo Abrigania 3, 4th battle of the night. Ivar versus Don Jose. Yo, mga sa balikbay! Grabe ka solid. Fighter yan duha. No, pwede na. Good na to. Ivar dahil di ka na Cordova dahil. Judges decision 3-0. Pero down na tatanan na to. 3-0 para ni Ivar. Shout out Don Jose. Shout out Cordova. Happy Fiesta, Cordova. Ay, Bulinas day. Judges, dali lang pala yung judges. Bye. Lawrence, buto rin ako si Ivar. Props din ni Don Jose noon na pa ni battle, ikaduhan yung battle ng gabi una. Gibuto nung sa Ivar tayo. Laro ng gap. All 3 rounds na starter si Don Jose. Ang suwat ni Ivar. Si Mista kay Batignaw. Solid ang battle kung wala nang nag-slip up or wala nang nag-stutter si Don Jose. Pero perhaps yung mga kanang level of difficulty sa pagsuwat sa mga multi. Pero klaro man sa battle nga mas tuloy-tuloy ang punchlines, mas preparado, mas consistent si Ivar. Pero props gyapon kayo Don Jose. Mas dagang check punchline na. Okay naman po si Don Jose na check punchline na punchline. Mas daghan mo punchline sa Ivar. Mas duot mo diya mga tira. I love you, Bitri.